Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mahana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, sa ulog nato karon ang solemnidad ni San Pedro o San Pablo nga mga apostoles. Ug aron maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa ato mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Simba kami kanino, nagpasalamat kami kanino, nagadahi kami kanino, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, tumanak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero
Magampo kita. O Dios, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog ni ining solemneng piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, abuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahuna, si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardiya nga tagupat kasundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa pangilin. Busa gipreso si Pedro didto sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapos siyag duha ka kadena og lapot pa may mga gwardiya nga nagbantay sa gangaan sa presohan. Ug sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga medan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyug sa anghel. Gipukaw siya og giingnan. Bangon dayon. Og diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo og nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya paggula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardiya ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa gangaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nga bibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa
Ginoo. Magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maaniya kanunay sa akong baba. Imayang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagpayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo o kitupag ako niya. O giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Takamtama ug tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pinutlogikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba. Ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo.
O karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom og dili kanako lamang, kundi sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako og mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. O giluwas ako gikan sa baba sa leon. Og luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, og dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao. Kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atuat sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawit sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gipasidunggan nato karon ang duha ka mga haligi sa simbahan, mga apostoles, no, nga si Pedro o si Pablo. Lain-lain sila o kinaiya. Apan ang ilang kinabuhi, no, maoy usa ka saysay sa pagkakabig balik sa Dios, sa kaisog o sa pagbarog sa Ebanghelyo, no?
Atong mahinumduman nga sa unang pagbasa si Pedro gipriso, no? Gipriso siya dili tungod kay doon na siya sala, kundi tungod kay siya nagsangyaw sa Ebanghelyo. Mao ni ang Pedro nga milimod ni Jesus sa makatulo, no? Wa siya mapriso sa iyang paglimod ni Jesus, hinuon na priso siya tungod sa iyang pagsangyaw sa pagabanhaw ni Jesus, no? Unsa may nausab niya nga talawan man kayo ni siyang tawana tungod kay iyang nahimamat ang nabanhaw nga Jesus, no? Pagkabanhaw ni Jesus, nagpakita si Jesus ni Pedro, o didto si Pedro nakapadayag ni Jesus sa makatulo, gihigugma ko ikaw, no? Mauusab kini ang Pedro diin gitukod ni Jesus ang iyang simbahan, no? Dili tungod kay siya hingpit, kay dili mangyod, dili tungod kay wa siya masipyat, kundi tungod kay aduna siya kasing-kasing nga andam mo sunod ni Jesus, andam nga nagbasol ug mosalig sa pagigugma ni Jesus. Sa ikaduhang pagbasa ato sa madungog ang kinabuhi ni San Pablo. Ipadayag siya nga na kumpleto na niya ang iyang lumba sa kinabuhi. Kunya nagmatirodanon siya sa iyang pagtuo, no? Mao ni siya gyapon ang tao nga milutos sa mga Kristiyanos, no? Nagtuugid siya nga sakto to iyang gibuhat kay isip Hudiyo ang iyang una-una nga kining mga Kristiyano, kining pundok ni Jesus naghugaw-hugaw sa iyang tinuhuan, no? Utubutan nga patyon kining tanan nga sukwahi sa tinuhuan sa mga Hudiyo, no? Apan iyang nahimamat ang nabanhaw Jesus diha sa iyang pagpadulong sa Damascus, no? Nga unta iya untang lutuson ang mga Kristiyano sa apan sa dalan iyang nasugatan si Jesus, no? Nagpadayag kini nga ang grasya sa Dios mukabot bisan nila nga milutos kaniya, no? Ingana ka mahiging huna-hunaon, ka mahigugmaon ang Dios bisan ang mga nilutos kaniya iyang yapong gihigugma. Ug mao ni ang nahitabo ni San Pablo, nibali ang iyang kinabuhi, no? Inay mulutos siya sa mga Kristiyanos, nagsangyaw na siya sa Ebanghelyo, kaya nailhan naman niya ang Jesus o ang manluluwas nga iyang gilutos, no? Nahimo siyang ligon sa iyang pagtuo tungod kay nahimamat niya ang nabanhaw Jesus, no? Una sa Ebanghelyo atong nadungog nga si Jesus nangutana sa iyang mga tinunan, sumala sa mga tao kinsa man ako. Apan gipangutana niya sila, sumala ninyo kinsa man ako, no? Who do you say that I am? Si Jesus wala ni siya mag-lecture, no? Wala ni siya magtanaw, unsa may inyong nahinumduman sa akong isulti ninyo, unsa may inyong nakatunan, no? Dili ni siya exam, no? Kung dili profession of faith. Kinsa man ako. Sa lain tiyang pagkasulti, pahunat ni Jesus sa mga tinunan, no? Mituo ba mo kanako o wala? Kinsa man ako alang kaninyo. Si Pedro ang unang mipadayag sa iyahang pagtuo. Ikaw mao ang Mesiyas. Mipadayag si Pedro nga mituo siya kang Jesus, no? Munang giingnan siya ni Jesus nga, ikaw Pedro mao ang bato ug tukuron ko ang simbahan ya kanimo. Unya doon na siya misyon, no? Unsa tong imong idili dinis kalibutan, idili sa langit. Unsa itugot dinhi, itugot sa langit. Buti pasabot doon na siya gahom sa pagpasaylo sa mga sala, no? Muni usa sa mga nindot kaayo nga pagpadayag ni Jesus sa iyang gugma kang Pedro, iyang gisaligan ang tao nga kanhi mabudion apan karon matuuhon na iyang gisaligan sa iyang simbahan. Kini siyang atong kasaulugan karon, wa ni
magpahinumdum lang nato unsay nahitabo sa una, no? Kun dili naghagit ni nato karon nga unta ang atong kinabuhi, atong puy-an sa susama nga pagtuo ni Pedro o ni Pablo. At sama ni Pedro, aduna sab kitay mga kahuyang, no? Mga panahon nga kita malibog o baka mahadlok. Tingali atong ilimod si Jesus sa mga higayon nga kita mahadlok o mauwaw. Apan sama kang Pedro, dili unta kita magkulang sa itong pagsalig sa Diyos, no? Lagi diha sa kahuyang ni Pedro, himamat niya ang nabanaw ng Jesus o siya nagligon sa iyang pagtuo. Susama usab ni San Pablo, doon natin mga blind spots, no? Tingaling atong kagahapon, supak sa kabubuton sa Dios, no? Atong kinabuhi, apan lagi, wala may hingpit nato, apan atong hatagag kahigayunan ang atong kaugalingon nga mudawat sa grasya sa Dios. Kaya sama ni San Pablo, nagpadayag ang Dios nga bisan kinsa nga makasasa kung abli lang ang iyang kasing-kasing makatagamtam gayod sa iyang pasaylo o sa iyang gugma. No? Muna nga ang atong kasalugan karon nagpahinumdum nato nga diha sa atong pagka makasasa, sa atong pagka mabudhion, sa atong pagka sumusukol sa Dios, kita hatagan sa Dios sa kahigayunan sa pagpadayag sa atong pagtuo diha sa atong pagtumag sa iyang pangutana. Sumala kaninyo kinsa man ako, ituo ba kamo nga mapasaylo kamo sa inyong mga sala? Makapadayag ba kita nga ikaw ang Mesiyas, no? Kung pangutan-on ta sa Dios, ihigugma mo ba ako? Unsa kaya itong itubag? Kung makatubag ta nga, yes Lord, I love you, hibaw ka nga ihigugma ko ikaw, dan atong paminawon ang hagit ni Jesus at imana ang akong karnero. Pinautunta nga ang paghandom o pagpasidugog nato sa kinabuhi ni Pedro o Pablo, makapadasig nato sa pagka magsasangyaw sa Ebanghelyo, bisan man sa atong pagkakulang, pagkatalawan, pagkamabudhion. Kaya lagi, walay makababag sa grasya sa Dios, bisan ang prisuhan, bisan ang pagkamabudhion, kita hatagag kahigayunan sa Dios nga makapadayag sa itong pagtuo kaniya o makapuyo sa kinabuhi nga magsangyaw sa Ebanghelyo. Pinaot paunta. Manindog palihog o karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, pusag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao o galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, ahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, namanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon, anong pahukom sa mga buhi o sa mga minatay, o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak, dungan sa Amahan o sa Anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko o Apostoliko nga simbahan.
Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ngadto sa amahan, dado nato ang ato mga katuyuan uban niining uban ni anang samang pagtuo sa mga apostoles Pedro ug Pablo, uban ang pagtuo sa mananagat kang kinsa natukod ang simbahan ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmao nato ang atong pagtuo ug magmadasigong mopaambit niini ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag og kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos og apostolanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios ug Amahan, dungga ang mga pagampo sa imong katilingban nga nagkatigom diha sa pagtuo sa mga apostoles ug tinabangan pinagi sa ilang pagpangama. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpinong abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kamangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kamangturan. Maigsoon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Duwato na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa magdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles, kining gasa nga among gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, ug makatabang kanamo pagsaulog niining sakripisyo diya sa gugma ug kahiusa
Ikaw nga kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug magkagagamhom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong halangdon nga mga apostol, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo ug kang San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag-usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir ug gidayeg sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles ug sa tanang mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, iining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang o mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Maigsoon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog niining sakramento ang pagpuyo o kinabuhi diha sa simbahan. Sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpikas-pikas sa pan o diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing o kalag. Linigon sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa magadiyot alang sa mga pahibalo. May butag sa tanan. Ang atong second collection karon itagana alang sa Ovulum Sancti Petri o Saint Peter's Pens. Tabang suporta kini alang sa mga buhat sa kaluoy sa Santo Papa o uban pang mga kalihukan sa Holy See. Daghang salamat. Mga pasalamat sa ngalan sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency, Most Reverend Jose Espalma, ang atong team of pastors, ang Parish Pastoral Council, o ang Project Finance Committee, dinhi sa atong parokya sa Katedral, nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta. Ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors o ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Discaya, ang atong hermana o hermano mayores ni ining tuiga. Kanila usab ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Mrs. Miguela Yu and family, Miss Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentuza, Mrs. Biblia Alfaro, Miss Juan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chodolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Eliezer and Teresita Alianic, o Mr. Marlon and Mrs. Geraldine Oyanggorin. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Jessica Otadoy and family, o sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy o mga kaubanan. Gikan sa team of pastors, daghan kaayong salamat and happy Sunday kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Mana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.